Hola a todos, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang magahatod kaninyo sa atoang mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Marso 14, 2026 ug anaa kita sulod sa ikatulo nga semana sa Kwaresma. Ug nining adlaw nga Sabado mga igsoon, akong pagtimbaya di ay ngadto kang Reverendo Padre Ariel Egaw tungod kay karong adlaw nagasaulog siya sa iya ang unang anibersaryo sa iya ang pagkapari. He was ordained to the priesthood through the imposition or through the laying on of hands by Archbishop Martin Sarmiento Huadidi on March 14, 2025. And today, si Reverendo Padre Ariel Igaw magasaulog siya unang tuig isip pari. Ug ako usab nga pagtimbaya ngadto kang Reverendo Padre Edgar Canama kay karong adlaw usab siya nagasaulog sa iyang 26th anniversary as a priest, no? 26 ka tuig na siya isip usa ka pari. Si Reverendo Padre Ariel Igaw tuwa siya sa UST dito sa Manila sa University of Santo Tomas kay nag-schooling siya sa philosophy. Si Reverendo Padre Edgar Canama, siya ang kasamtangang padrikura diya sa parokya ni Senyor Santo Niño nga nahimutang sa Santa Maria, Dakbayan sa Tanggobusa, kang Reverendo Padre Edgar Canama o Reverendo Padre Ariel Igaw. Congratulations! Unya, padayon sa pagkabuutan, padayon sa pagpaningkamot, padayon sa pagiya sa katawhan, aron sila mahimong mabalaan o maglakaw kitang tanan diya sa dalan nga mao si Kristo. Again, Father Edgar and Father Ariel, happy Presbyteral Ordination Anniversary kaninyong duha. Mga igsoon day ako de pasalamat no. Pasalamat day nato sa St. Francis Xavier High School diya sa Lupisayna sa successful nga ACE Manco meeting nga gipahigayon kaghapong adlaw. Ngadto silang school director si Reverendo Padre Sandy Cometa, sa ilaa nga principal si Mrs. Digamon, ug sa tanan mga teachers, mga students nga ning present sa nindot kaayo nga kanibitang pasundayag sa tanan sa andam sa pagkaon. Again, thank you very much. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi. Salamat usab sa inyo ang gi-share nga pagkaon aron nga kami mabusog usab. Mga igsoon dining adlaw nga Sabado, aritas to ebanghelyo. Nga atong pagkutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa pariseyo ug ang usa kubrador sa buhis. Ang pariseyo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kubrador sa buhis. Nagpuas akog duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikanapulo sa tanan kong abot. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamupok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, makasasala. O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kubrador sa buhis ug dili ang pariseyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.
Mga igsuon, ang atong ebanghelyo day karong adlaw nga Sabado, ato lang gikutlo. Sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 18, bersikulo 9 hangtod sa 14. Di inindot kayo ni siya nga ehemplo ba nga gipakita sa tong ebanghelyo mga igsuon. Nindot kayo ang mensahe nga gipakita sa tong ebanghelyo karon. Sa introduction pa lang sa ebanghelyo, naghatag na nato unsa ang punto sa mong ebanghelyo. Sa giingon pa lang ni Hesus sa kasugdanan, kining sambingay, maghatag ka nato og punto de vista unsay kada bitong dagan sa moong sambingay. Nga diri nga, sambingay may tungod sa tawo nga naniguro nga sila maayo. Apan diha silang pagpaniguro nga sila maayo, ilang gitamay ang uban. O mao kana ang nahitabo sa ebanghelyo. Sa mga characters pa lang nga gigamit bitaw sa maong sambingay, Pariseo, unya kobrador sa buhis. Kung ikaw nga Hudiyo nga magbasa niini, makahunahuna dayon ka nga kani ang Pariseo buutan ug ang kobrador sa buhis dautan. Kaya nga naman, ang kobrador sa buhis no sa ato nang nahibal-an nga during their time enemy of the state gina sila. Enemy sa mga Hudiyo. Why? Because they considered the tax collectors, mga kobrador sa buhis, as traitors. Why? Tungod kay sila Hudiyo, but they are working for their enemies, ang mga Romans. And so, kung ikaw Hudiyo, unya, ingnon ka nga kini nga sambingay is about Pharisee, usa ka Pariseo, o usa ka kobrador sa buhis, then, imo ging mahunaw-naan dayon nga ang Pariseo, buutan. Ang kobrador sa buhis, dautan. Ang Pariseo, balaan. Ang kobrador sa buhis, makasasala. Tungod kay ang mga Pariseo, they follow the law. Tanan nga balaod ilaging gipaningkamutan nga ilaag yung tumanon. Whereas, ang kobrador sa buhis, considered as public sinner, traitor, enemy sa mga Hudiyo, tungod kay Hudiyo but working for their enemies. Pero lahi ang twist ni Jesus sa maong ebanghelyo. Kay alang kang Jesus, ang duha makasasala. Ang difference lang is that ang Pariseo wala siya ning angkon. Ang kobrador sa buhis ning angkon siya. Gani ingon ang kobrador sa buhis, O Dios, maluoy ka kanako, kay ako makasasala. Whereas ang Pariseo, more on boasting sa iyang kaayo, more on boasting nga iyang gi-follow ang law. But kining iya ang paghinambog nga siya maayo, paghinambog nga iyang gibuhat ang tanan nga mga balaod sigon sa gisugo sa Ginoo, nakapahimo niyang buta to see his own sinfulness. Unsay mensahe nato mga igsoon ko ni Kristo? Ni nato ebanghelyo. Mao kani una. Lisod kaayo kanang tawong hawod. Lisod kaayo makighugoy-hugoy sa tawo nga hawod. Lisod kaayo kung sa ato ang organisasyon ay hawod. Lisod kayo kung sa ato ang grupo na ay hawod. Lisod kaayo nganuman kay ang tawong hawod iya maghunaw-naon nga siya rin maayo ug ang tawo dautan. Sounds familiar? Ang Pariseo sa ebanghelyo. Kay kung hawod siya, meaning to say nga iya arang pangunaw na mo'y maayo, siya ray na ay talento, siya ray maayo, siya ray kan makabuhat niini, and then ang iyang hunaw-naon nga ang uban liability. Ang uban walay talento, ang uban dili maayo. Kay hawod man siya ray maayo. Lisod kina mga igsuon nga nay hawod bitaw sa tuwang organisasyon. Kay ang tawong hawod dili po na sila patudlo. Ang tawong hawod dili po na sila muangkon nga sila nasayop. Ang tawong hawod dili po na sila mangayog tabang. Kay gusto nila nga sila ra. Why? Because they perceive themselves, I am better than them. Mas angayan pa ko nila. Ya peligro ka na mga igsuon. Kaya naman, kaya kung naabitaw hawod diya sa grupo,
Unya dili siya magihatagan sa responsibilidad. Hala, manabi man na siya. Muingon man na siya nga, nganong katuman siya, ako unta, mas hawod pa ko. Mas maayo pa ko, di man to siya maayo? Ako mo'y maayo? Pharisee, modern Pharisee, nga naghuna-huna sa kagalingon, as maayo ang uban dili. So kung nataan ni mga igsuon nga kinaiya, hawod kayo ta, nga murag kita naging maayos katilingban. Uy, magbag-o ta, uy. Kay dili ka na siya maayo. Kay kung kita hawod, butata sa paglantaw sa atong kinaiya. Nga kita tao, kita naa kita'y utlanan, limited kita, dili kita unlimited. Unya, kita sa atong pagkatawo, naapod tayo mga apan sa kinabuhi. Naapod tayo kakulangon sa kinabuhi. Which is, dili makita kung kita hawod kaayo. So, kanaunang punto mga igsuon, atong likayan ang atong pagkahawod. Kaya pagkahawod, walay gidala nga maayo nga kanabitawng walay maayong gidala diya sa tuwang katilingban, diya sa tuwang organisasyon, maski na diya sa simbahan. Ikaduha nga punto mga igsoon, sa tuwang pagpamalandong karon yun nga tuwang ebanghelyo. The first step of healing or the first step of holiness is acceptance. Nang muangkon ba? Kitang tanan, makasasala. Ang nakaapan lang kay uban, wag gining angkon silang sala. Ang tanan man pasaluon sa Ginoo. Pero unsa mo pagpasaylo sa tawong dili mo angkon sa iyang sayop. Mo ba nang diya sa kanabitang magpa-check up bitaw no, na mga diagnosis no? Well, ikaw mismo magpa-check up ka, dapat musulti ka unsa imong gibati. Kay dili man ma-determine kung due to the modern technology nato sa tuang sa medical facilities, ma-determine pero ikaw mismo mo kay nagpa-check up gani ka nya mga adto gayto nya moingon ka nga check up para gud unsay kaning kuan ako unsay akong sakit nya mo tanan ko to unsa gibati nimo adi ko mo angkon sa akong gibati basta ka check up ako pwede din na dili man na siya kay the first step of healing and the first step of holiness is acceptance. Ug mao ka gipakita sa tax collector. Kung ato i-compare ang gisulti bitaw sa duha sa kaning pariseo ug sa tax collector, ang pariseo taas kayo. Enumeration of his good deeds. At the end, iya man gitamay ang tax collector. Pero tanawa ang prayer sa tax collector. Bubo ra kay ingon sa nga Dios, kaluy ako kay ako makasasala. Acceptance. Importante na sa itong kinabuhi mga igsuon, ang pag-angkon. Aron nga kita mahimo gayong maayo, ma-healed, and then mahimo kitang balaan. Because the first step of holiness is acceptance. Kung naa kita ana nga kinaiya, then kahimutan gayud kita sa Ginoo. Kay ang Dios biya, no? Yes, of course. Na maging hustisya ang Dios, no? Makasala ta na maging na siya corresponding consequences. Pero kung kita bitaw mangayo bitaw sa kapasayloan, God will always forgive us. Because loving and forgiving is our God. Ang Diyos nato may gugmaon, ug gumikan sa gugma, siya mapasayloon. Mga igsuon, dinhi nakukutob sa akong pagpamalandong ining adlaw, duha ka punto nga akong gipaambit. Una, dili kita maghawod-hawod. Kay ang tawong hawod, modern Pharisee. Ikaduha, the first step of healing and the first step of holiness is acceptance. Kung ato nang nabuhat, kaymot anta sa Dios. Susama sa kupradoro sa buhis sa ato ang ebanghelyo. Mga igsoon, ang maayong balita nga maong pulong ni Jesus angay gyud natong paminawon pamalandungan upaning kamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naning kamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya muhatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Usbon ako mga igsuon kang Father Edgar Kanama o Father Ariel Igaw, happy Presbyteral Ordination Anniversary kaninyong duha. Uban sa pangliya sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamis nga beren sa kuta. Ang Dios unta, mga panalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak
ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, ug ki Dios les siempre bendiga.